kalibutan, inibulag sa kasaysayan. Niyang agyanan sa kinabuhi, sa matag usa kini ginamit. Mao kini ang akong namat-an, mao kini ang nasaksihan. Ako kini unungan ug pagkamatyan, hangtod sa katapusan sa kasaysayan. Kultura akong kinabuhi, iyahan mo ako sa pagpakabuhi. Kultura akong magtutudlo, paglaom sa matagudlo. Walay makabulag gikan sa kinira.